Guys, balik ko nyo guys sa ato ko sa akong balay sa akong amiga nga ikan sa Amerika ba nya uli man siya, so magkita mi para magakos-gakos pa. Balik ko nyo mga guys niya ha, bayo kay ko it's far I'm walking because the bus here is different. So uban nila ko nyo guys, mamaya guys ha, guys, nag-abang ko sa bus. So medyo dugay-dugay pag yun, pero sabtan lang ko ninyo guys ha, may glass lagi ako, may glass, wala pa na human. Isuki pananaw eh. Mahadlok gani ko mulabang kay tungod wala kay eyeglass niya, sakyanan pa. Sakyanan lisod. Bus guys. Way back a year ago. Ang organic. Na kumabot guys, lakaw lang. Nakot ang magikan bus. Naglakaw ko kay doon naman lang sila ha. Nadya dapita ilang balay, nadya dapita guys, kanang na hospital diya. Accidentally, please, na-agree. Wala malagi ko kabalong mo ari ka. Tanaw sa diri. May router. Tanaw daw diri po ko ta sanda. Respect the camera. And respect to the people. Dali ba kayo may bago? Ano wait? Kaibigan ako. Nadrisi. Sige. Lagi na adapted ako diri lagi. Sa may adapted na ako na. Sabuan Rubin, uy. Puli untuk sa Pilipinas ko. Uy, nagkakita kami des gawas day. Surprise day. Nakita kami des gawas. Gutom ba ko kayo? Adto tas marinat sayid na mga untag tinai. Mga untag tinai. Badina mo. Ano pa lang ni Muti? Wapa kas Lili murag si Biki Bilu ba tanaw sa diri bi? Biki Bilu? Tanaw sa naman ni. Gapa. Ayaw pagkuan liki. Kanay si Lili since paminaw sa interview since 2009 nagkakilala mi ni Lili. Sabo o puli mo istorya pa gani. Sige ni magtabi dia. Dili halata ti maganda. Dili halata. Maganda yung magkaganyan kanito sa kuwan. Tawa na pag-relate matate dire ito no. Dire pila. Magpa-picture kong Lili kay mura ni Biki Bilu karon. Kayo sa kami dili halata man dili ba bangga ini kabutang. Naras Rubin ay. Robin. Husband ni Vanessa ba? Hi. Nakasalubong na galing US. Sabao ni Lobo. Lingog mo kay. Ara si Natsay. Ang among financier nga gwapo. Guys, paminaw sa uy. Kapi sa sabo uy. Ay dili man. Wala na akong ipag-gloves. Wala ang kanang unsa man ka Interview ka ni Si Lili ka nagkakilala mi ni Lili 2009 lino. 2010. 2011 sa Sama Tower. Di may managad si Lili nako kay pobre mo kay sa una. Bisaya unya dili kayo magbinisaya ka Tagalog. Kay kabalo ka Tagalog ba atong national dire. Ngano magbuta sa init din ako sa ino. Bisaya siya. Ya sige siya Tagalog. Siya magbisaya. Magic na. Bagon kani ang Tagalog.
Hindi mo nakwento sa akin ah. Nagkakilala mi ni Lily sa Sama Tower nga. Sama Tower. Okay na. Sa kao? Tapos, Namin na siya, that's really die. oo, ni Vanessa, Dubai. Tapos, nagkakilala mi ni Lily sa Sama Tower. Hantod nalipat. Ay, hantod nalipat mi dito sa Diyat. Dito ba? Oh, si Diyat. Sa Luna din mi ba? Oh, salamat. Nakoy. Secret muna. Dito na sakit sa kamot ni Gabli. Ako abi. Video! Arti ba ni mo gusto remembrance ko na? Kaloy po ni mo. Sabaan ninyo, mura mong tagalintado. Na ako'y chocolate. Nasakitan ng isa kay wala chocolate. Nasakitan ng isa kay wala chocolate. Bakit atabi? Mga kay abli sa imo man para di ka mag-isip. Ayaw, pagbuti kay di man ikay gitagaan, anak ko. Very good kay kat special imo ma. Nay tiba. T-shirt. Nay tiba. Sure, pag sure. Wala tayo na yung Yes, ibalik sa din. Oh, ganun ko ang Ay, Ay, Colorado. Ha? Ay, Colorado. Hala day, dako yung chocolate. Dito yung chocolate doy. Ipakita tas chocolate ka na. Pakita tas chocolate ka nang gikan sa USB, pakita daw. Pakita daw ko. Uli ka biyuhin na lang ito New York. Di wala gi ko t-shirt dito. Gaya si New York. Sabaan ninyo. Kung asan do kuya, dali. Akin na lang to yung Pakita daw ko ano yung chocolate gikan sa You are Amerika. amazing ti kanya New York. Pakita ko, Grace. Wala nice mo sa New York. Ipakita, Vi, ang chocolate nga gikan sa US. Buksi sa imo na ka chocolate. Buksi sa imo, ako yung Pakita tarong, Vi. Buksi sa imo, kita kami abli kay anak man minimo. I-unboxing, bila na. Unboxing na to kay Mama da. Hi guys, unboxing. Ay, di ko Wala ganun na na yung kay si Mama. Grace. Hello mo na kay Kao. Di ko ganun. Di na siya masanborn Di US. ba ni mama ako na lang ma. Ate na ba? Colorado ko. Ma ako na lang Dili ko ma. nang hirog. US. O kana alam. Hindi ako. Ate. Kanay sa USA. Salamat. Thank you so much. Di ko nang gray. Patanawa ko sa imong kuan ko chocolate. Wala na ako dito. Ay, nakoy bag. May bag. Ka nga mawai mo hang unsa na. Di ka ni si Gamay lang US. ka na baliban ko ano ata ba? Di na Bitaw. ko tikin na. Di akin yung hilo ti. Ka-feeling ba nimo uy? Isa raman dapat individual Dili kay gipakita man niya. Tanawar ko na ko mga anak ko. Saba kay sila. Darang akong chocolate ay gikan sa USA. Wala, masakitan si Marjorie kay wala daw siya chocolate. Uy, hatag na lang na sa imuhang mama uy. Kay Kansay. puro man kay sa imuhang mama uy. Ihatag na ni, ihatag na doy. Di man ni siya ganahan ani kay gamay man ni. Pagkauna. Di na ganahan picture. Di na siya ganahan. Ako ra na oy, ngano kay hatag mo na Lily. Ay, sige na lang inyo lang. Thank you. Wa kayo man din. Sige, ko ganun ko ngayon. Kadalo naman na. Ihatag ni mama niya. Di man siya magsombrero. Si Ruben daghan na kinagkaw, usa na ka batalyon ng kaw niya. Siya tagay kinahanglan sa sombrero. Sabaan niya ko adapted oy. Ang sayo mo nadawat na t-shirt. Rilo na niya ha uy. Ha? Rilo. Ay, rilom di kapag bali mo ng pistika nangita ka ng chocolate. Kunin mo kayo bag ni Marjorie. Ay, rilo. Wala tayo pang kaon chocolate din. Patalawa daw mi sa imo day. Di man ko imo day. Siya. Bagan. Day, ikaw di nakabugat sa malitan hati day. Daghan kay dalawa. Di ka mangitag chocolate day oy. Guys, kanang ko amiga guys, gikan na siya sa USA. Pag English ra gudli. Pag English po. Amis lagi. She coming. She coming. She came from USA guys. He's friend man ako si Liligod, dugay na. Isa na din nakiklaris din mo. Ako garan ko sa akong gamit. Di patanaw ko sa inyo mga kuan ni New York. Amazing ba ka? Tanawa ako mga anak guys, nagkagulyangay ako ng anak. Panihan mo ni Marjorie. Ay kung tong gray ako parehang. Ana siya na ko ba? Ano siya na ko? Sobo mo ikudog, sobo bitaw ni usong. Dito lo kani ba Jordan mo? Ato ko sa alwada mo damo. Ikaw mi guys kay mga unda mis gawas. Alam niya si Lily. Alam niya si Lily na ganahan ko pagwapa. Uy, nanon na mo kay ikaw. Gwapa kay Lily day. Alam niya si Lily ganahan ko mga makeup. Dapat si Kau din ang makeup. Alam
sa diyang init karon. Pero Sabon. Dapat fair mo na. so niya. Nya kaliya ay. Tigaw mo Ngayon, ngayon, ngayon. Usa man gyud mo. Ngayon, naingit. Patay ba ka nalagay? Ikaw man. Ikaw man. Wa ko na. Asa fair lang ay wa ikaw. Gani lang kayo. Kami diri guys, gidami sa akong amiga. Diri mi sa ay gidami diri sa akong amiga diri mi sa Madina Espanya. Nindot kay ihang kamera mo. Gwapa lagi ta ang iyang kamera. Para man si puti namo ko. Nami diri. Lili, naidagan diri sa Nina Lili. Guwapa kayo. Nindot lagi na imong kamera do makagwapo. Pag sure, uy, dugay na magikinista na ako sa cellphone. Ay dito kuya ay blanco ba? Akong anak, si Uy, Ruben. magsunod ka niya. Uy, Kinsa? Uy sunod na ta kuya kay si kuya ra pang may pambay. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, Sabang but ito all anak will ko, be makinig sa okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Malingin lang sila. Wala naman nila. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and go all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going in life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Ngaon guys, nami diri. Siguro na ato sila ko ano yung Nagkwento-kwento, nagmarites mi. Ako ba, mga nurse, hindi ka na sila hospital. Oo, After na. Nagawal din silang duwa. Guys, moro niya akong friend guys. Ini, ikan sa Amerika ba niya? Pasalamat ko kay Kipre kong kaon pandino. Ay, asam ka magdali-dali kay balik ka sini. Stomach in. Mao ni ako amiga rin. Gato kay amiga rin. Ibara kay naong to. Oh, lahir ra dyan kag Jamaica. Ay, Makay imong naong mabala isa imong cellphone. Imong naong kay kuan diri Gors. Guwang. Pagsuyor, uy. Gors kay kama. Sure ba? Gurang wala na. Bye-bye. Salamat. Bye, ate. Thank you, Bye. kuya. Bye-bye. Nuts. Bye. Uy, Marjorie. Bye-bye na. Sa man adapted na ko. Stop na po. Bye.